Siyempre, adto ta sa kanang atong ditanan kay di ba liwas Pasko man ron niya, liwas Pasko kun nimo gisugot. Oh. Magdita dito katong naay Laguna dito bang kanang kalubihan nga nindot kayo ang view, pwede pinik-piknikan bitaw. Dito sa katong paborito na tong lugar? Yung katong na ito. Ay, ka-sweet ni mo lang oy. Siyempre, ay. Puno! Puno na! Ikaw, ha? Ikaw, pataka na kay Pangan na, pangan na, pangan na, pangan na. Ikaw, pataka na kay hapit ni nabangga. Eh, taon sa asa man yung taon ni mong serbato, eh. Ha? Kung naligsan mami ato, perte na mong pataya. Ha? Pagkadanghag mo na pagkadanghag mo, may pagkagrabe ninyo ng mga motor, ha? Eh, pataka lang mo kanang padagan ba? Naay serbato, di mo serbato. Ah, nga, intang hapit minaligsan. Uy, kaya ka mo manggod nagpatunga manggod mo, kuya. Wala sa kani serbato man sad Serbato, unta kalayo pa. Para kay bawo nga ako. Oh, kaunsa naman yung taong ka, uy. Naka lisensya? Ha? Wala. Ato mo ta barangay na. Wala jud kayo. Barangay gini na to lang. Uy, di pa barangay tani, uy. No, tong di, no. Sa man taong, eh. Naugya, naugya. Naugya. Eh, bisay ba yung matakas ka? Dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Sige kag, ikaw magmotor-motor gani ka sunod, ha? Pagkat-on, o ginahinay niya. Serbato ba, ha? Oo. Drive mo ka. Ambigo na kanang ko ako. Ya, sorry kayo pasaylo ako ninyo. Di, pasaylo, pasaylo, dili. Sorry kayo. Oy, wala gi matuyo. Samad kalab, nasamad kalab. Sus, apit. Apit, oh, sus, perting pagka. Nasumok ko dito ang kalibunan taon, lab. Sus, in town. Dito, apit na damage siya akong damage skin. Tama sige lang gumugtugsing ako anay kanang sweet sa daan ko. Di ang Ano sa may buhat sa mag-uyab? Dapat sweet. Dahil sa kay mag-uyab niya, mag-agi. Pasada na kami, mabuwag unta mo. Ano mag... Eh, ikaw, Mabuwag ra jud basta mo serbato ka om kani serbato man. Oh, sa pagtuon nimo mag-uyab ka ng lagyo kayo magkuyog murang makagiag kabo ang tunga. Oh, sorry na kayo. Ay, sorry kayo. Di. Sa di man dag sorry oy ha. Di naman sa dapat si tulo na nato ikaw nga driver ka pag ora ka siguro nga drive. Hinay-hinay gyud niya pagkatong og serbato karon di ka kaligis ha. Ah, mas maayo ani ami cellphone mo. Tangtangan na. Sorry kayo. Sorry kayo ba? Sorry sa Sige mga nga ba, sorry sa mga kayo, kalimot tao. nagdali man ko kuya. Dali para nga nagdali ko taong ka ha. Sa may dalian nimo di magdali man gani ka dapat ni sayo ka aron di ka mag sige dali ani mo lakaw. Oh, ang tanga ng helmet nimo, helmet ang tanga bi. Helmet. Eh, picture na to. Face mask, face mask. Face mask, face mask, face mask. Tanga. Napakaganda mo namang malas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming malakit, kasi mahalaga ika'y mapasakit. Napakaganda mo namang malas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa Kaman na ba na ka barangay lang? Para mo picture na niya. Kuan lang oy kanang kami picture mi labi. Picture mi. Kay para ebidensya nga ligsan mi ba. Una, Sorry kayo ligsan. sira. Kuya, sorry kayo ha. Oh, okay ra. Walay. Ah, ha? Ay, ang kanang ang importante kanang walay na damage ba. So, yan ang ginang tao kanang masayop man gina siya miss kanang na dili man kita perpekto nga pagkatao. Sana all. Nya kato timingan gyud to sa gyud to namo kay kanang wala mi nagtan-aw sa gianan ba. Kay kanang sweet sobra mi ka-sweet sa sweet ka-sweet namo ka. Hoy, ngano ka, oy, ganina, suko, ay, kaya karon nabuang ka, karon, di. At dili kanang kay bawa man kanang kita lab naagi nang ang kalagot naagi na nato. Nya kanang dapat putlo na to ng kalagot kanang dapat magminahalay Magaling kang kupal Dili ka. ka kanang maglagot-lagot pa. Ya, oh, okay na kami bisig kanang Sakit akong diri. Oh, sakit lah. Kinahanglan ni na. Hoy, barangay ka, sakit akong diri. Oh, sakit lab. Oh, sakit kinahanglan ni pa. Hoy, magdamag ka sa imong kinabuhi, ha? Ikaw kay ka barangay ron. Buang. Ano man to eh. Ay paghihan lang. Dapat kanang magkatko tag pasaylo, pasaylo. Kay kanang unsa man to, di ka maluoy ana. Ato ang nagit ta tong sa lab kanang nagpatunga ta na sa sobrang to kasikit halos di nakaagi ang lamok. Nawa, wa ta kabantay na dai mo to nagpadung. Ha? Nya, Niangko na ka nga sala na tong duha kay gwapa man ha, kay gwapa man. Ha, niangko na ka nga gwapa man. Gwapa man Ha? Gwapa man sad ka. Wala. Giput-an man ka nga ganina nga isog kay ka ipagawas ta imong pagkaisog. Dili ka nang dili ka nang di kato si Miss nag kanang nangayo biyak sorry. Di atong sorry. Okay ra kay okay ra, wala ra sakit ni mo. Miss bising Diri diri. Sakit. Sakit diri. Sakit kuno lang. Uy, kinahanglan na to ning dalong district. Stop. Kabala ka, pauli dito.